Pila gini siya mo i-cash? Pila ka mo? Muna lang yun eh. Okay. Last na lang ni. Yes! Hello sa mga gwapong ikalawak. Okay. Okay, ready no? Okay. Mabaguhan na yung TV sila mama. Dili na katong kapanirang kuba. Okay. Not sponsored. Charot. Surprise ito sila mama magpapang sa TV nga. Masyagid sila ya. Ayan. Masyagid sila sa ilang reaction. Ikaw kay Kurinti. Ang reaction man kay kalas kay Kurinti. Di man ay mahappy nga dako na TV. Biskwit. Mga inot kay Kurinti. Kanya pila ang Kurinti sa balay 200. 200 ang Kurinti sa balay. Layo ra kay laati nga 5,000. Dako kayo eh. Pila ra itong TV na to ya? 20? 22? 22 inch. Tapos napay burot sa likod. CRT. Pero sa ba ito na palit 2009? Gabi dugay na kayo guys. So almost kuan na gid siya almost 10 years. So okay gid kayo nga palitan sila bago no. So watch out sa ilang reaction guys. Okay. Charot lang, charot. Palihog, di na tambok ang likod, di na pareha sa karaan nga TV, palihog lang. Huwag man na mo kwaon, kay huwag mapamami mo ulit sa salay. Bayaran na na mo siya daan karon. Mas makasave magod mo kung mag-cash kaysa home credit, kay layo ra kay ang 8,000 nga difference. So, sayang pa kaya ang 8,000. Mo tong i-cash na lang siya bahalag. Sakit sa kabubuton, wala na yung mabilin sa sweldo, pero laban na lang, no? Ayos na ako, bigay ko sige baklay from Pugo na baklay-baklay, may dito basin makakita pa may pinakabrato nga price ba na dinhi naman yung pinakabrato again sa Imperial, sa Atbang, sa City Library, sa Veles Street, sa Moto. Kaya ang uban kay tag 29K nan 32 diri kay 28 manggod siya, so dako gigay siya nga savings. Kaya kung makakita pa mo sa mong TV gabi karaan yun kay siya kana napagid siya burot sa likod, so okay na po kayo ni siya nga pamasko sa akong parent. Nag-donate po si kaya Kenneth ani sa prize ani. Yes, nandito na kami sa Sunday karon, day 2. Okay na ang resibo ya? Go, pero kailangan na magda ko nga taxi kay para maigo ni siya, and then dagan pa kay may gamit isulod niya naapa sa balay. So ambot ko ba sugot ba siya sa lay, murag sugot siya sa lay. Auto kay multi-cab na lang kay wala na eh. We're running out of time. Tao man. Dili na pwede sa likod. Delikado kayo ni pakisipli dapat galing. Okay. Rogba. Wala naging kumalingin niya ba? Dagay kay Gam. Yeah, we're going home na. Yay, naabot na mi everyone. Nana si baby. Okay. Bugata kayo. Baby, natulog ikaw, baby. Aman sila Hana. Manguban na sila pero wala lang ko'y kwarta. Oh, to kaya aman si Hana Ross. Nice show, Mai. Aman si Jairo.
Kajot lang kayo na yung surprise. Ay, dili lang tamang kay Hayag. Ay, oh, dapat na hindi para. Nala surprise sa dalawa, ha, wait na. Tanaw lagi kay kapal. Amin sa kung... Kasi tanaw kayo. Wala ko din ang surprise. Grabe sige na namin lang. Pero nanambok ka, ma. Si Papa mo ginandi mo. Ingon sila raw si post tayo sa lalin. Napastraight ka? Oo. Yung straight? Ano sa feeling kayo wala pamagot. Feeling kayo ka. Wait, ano sa dili? Sa pagkajut lang! Sa pawit lang, darasa mo, uy. Sa pa-wait lang, wala pa mag-good, wala pa, wait lang. Baby raman ako, baby. Wait lang. Mas baby na Oh, okay. Ipapiyong sa inyo mata, piyong sa inyo mata. Piyong sa... Ayan. Ay, Wala yung reaction. Nagpasabot na skinnet, lagi mo din. Agay! Sige. Hindi ko ni Kennedy ay... Vincent, wala lagi pansin, oy. Ang bata, si Bibi ang ipansin, palihog. Dili man ang kuan. Lahi man. Ay, palihog. Bibi. Lahi man lo. Si Bibi naman di ang ipansin. Bibi Hoy, naman ako. Moro na ikalipay ni Mama. Bibi naman ang ako. Hi, way mga puway. Ano Vincent? Buyang naman kaayo. Buyang na kaayo. Tanawag mo TV, guys. So, nara siya kagamay. Nara siya katambok, di ba? Tambok kayo siya. O, di ba? Wala kayo siya reaction video. Wala pulos na reaction. Si Bibi man ako. Bibi man o. Ay, asa ba di aon? Naulog. Amin namang reaction ni Mamang kay Kuan. Dako nang bayro na sa kurente. 500. 500 na, o. Di ba? Ilaate, 5,000. Dungagin kayo sa kasiro, di ba? 500. Tulog, mas. Nara, nataod na. Kaliho. Karon? Oo. Ano mo bakit tayo niya pa? Oo. Kay keyboard man. Try mo na. Kay keyboard. Grabe ka clear, oy, palihog lahat. Nakatulog. 2010 pa man po sa ni, so okay na imo ang serbisyo. Na-appreciate na mo imong serbisyo. almost 9 years. So, good job. Palihog, oy, na nami TV sa balay. Hindi mong picture sa mga. Clip ng picture. Picture sa... Yeah, so that's it guys. That's my vlog mas. Charot. My vlog for this Christmas. Bye-bye na pa. Bye. Bye-bye. Pakita sa imong ilong. Lamig kay ilong. Pakita sa imong ilong. Lamig kay ilong. Oy, ama ni niliwat. Ama ni niliwat. Oy, palihog. Palihog. Sige po. Thank you so much guys for watching.